Grabe ka sexy. Nakita sa kong mga mata. Pinasiga. Ah. Nahadlok siya. Hadlok na ikakita og gwapo. Pakit-on sa kong power. Pinasiga mata. Maluoy ka na ko, sir. Buhi lang ko, sir. Ayaw lang ko kuha na lagi, sir. Hikap-hikapa, sir. Kay wa jud ko'y paglaban nimo, jud. Maluoy ka na ko, sir. Ayaw lang ko hilabti, sir, ha? Oh, no. Ganina ra jud kasi gugukod na ko, sir. Ikaw ba? Di man ko manghilabot. Kasi di good. Kana kay mo kung gigukod din na jud kay daot ang plano. Ano lagi paghikap lagi, sir? Ganahan ko si mong kasiksi ba? Unsay ka sexy, asa may sexy ana kung ganahan ka na ani naman daghan Shopee. Ang imong baw na eh. Ganahan ko ani mga lawasa ba? Unsa man ka ganahan nimo aning lawasa ang tabi bukogon man ang tawo ni sir. Oy, ikaw na na eh, kanang kuan kay ka o kanang mangods kay ka kay buso kay ka. Kanang paliwatan unta di ka. Ayo bang binuang ana oy, unsa may antay paliwatan in taon oy. Harum hadlo ka nako. Tutuki nga akong power. Wah, akong mata. Ano jud ko ani? Ganahan kay ko nimo ba? Ayaw lagi dili ko gikapal. Cuman di jud ka mapatao sir, imo jud ko gikap. Ganahan kay ko nimo. Ganahan jud ka nako jud, ganahan jud ka. Amo ba ganahan jud ka? Agoy. Unya, oh, unya. Sukol pa ka? Manghadlok pa ka? Mangukod pa ka? Mangulata man ka. Mangula, di pa ka kulatahoy nga manyakis kang dako, mas kang susunod. Ingon pa kang ganahan ka dako. Manyakis nga mupaliwat ra man ta ko. Mao na di ko ganahan mo paliwat nimo. Oh, di ka mali ka ng kinalaban. Maldita kayo, nabunog na lang ko. Di na ako ka-power sa kong mata kay na black eye na.